40 minutos gikan hayang Gabon Port sa Claver. Maabot pinaagi sa pump boat ang tabukon nga bukas Grande Islands. Di sa makita ang gibantog nga Suhoton Cave. Usa ka simple nga reception cottage ang unang abtan sa mga bisita. Dili layo sa cottage na himutang ang Tujuman Lagoon. Makita dinhi ang dili maihap nga jellyfish sa tinaw nga tubig. 20 metros nga katas-ong kuweba ang agian pasulod sa Suhoton Cave. Masulod lang ang kuweba kung hunas. May 7 kagagmayng isla sulod sa Suhoton Park. Sa mga paboritong atraksyon din sulod sa Suhoton Cave, kining gitawag og Hagukan Cove. Di sa kinahanglan pa lang uyon sa mga turista pasulod og didto makita ang usa ka stalactites nga porma og halas. Gitawag nga Hagukan Cove tungod sa tingog nga murag hagok inig hapak sa balud. Pasulod atong sudlon ang Hagukan Cove. Ikaduhang gisunod sa news team, ang Diving Cave. Kuweba nga dunay mga nagpuyo nga kwaknit ug buhong sa mga stalactites ug stalagmites. Lakaw din mo kamang sa bato, din mula ambak mao nang pinakakuan sa mga turista. Gawas nga na makita nga stalactites ug stalagmites. Oh, yes sir. So atong testingan karon. Okay, sir. Sakata. Okay. Ngit-ngit ang agianan sa pagsaka. Kung naa ka sa taas, kinahanglan nimo moambak panaog. Ay, okay. Natay, pwede ta makahatag og murag basic nga charge sa tibuok packaging sa 2 days and 1 night nga package. Mga 2,200 inclusive tanan. Per head. Oo. Gawas sa mga pino nga puting buhangin og tinaw nga tubig dagat, daghan ang imong pwede mahimo sa 60 hektarya nga Suhoton Cave. Rog Kultura, Patrol sa Caraga, Bukas Grande Islands.